Pag-uwan-uwan sukad kaganihang kadlawon, wa makapugong sa mga upunganon nga sayo nga nagatang sa kadalanan alang sa traslasyon sa Sagrada Familia. Ani ang report. Alas 4 pa lang kaganihang kadlawon, andam na ang route security sa Lapu-Lapu City Police alang sa traslasyon. Samtang nag-anam-anam na usab pagdagsa sa tiilan sa First Mactan Mandawi Bridge ang mga deboto nga na nagbitbit og imahe ni Senyor Santo Niño. May mga gagmayng bata usab nga gipabisti og sama sa bisti ni Senyor Santo Niño. Pagka alas 5 sa kadlawon, nasinati na ang pagbunok sa uwan. Apan wa kini makapabugnaw sa mga upunganon nga nagatang sa pag-abot sa imahin sa balaang bata uban ang imahin sa Birhen sa Guadalupe ug ni Senyor San Jose. Pagkaalasay sa buntag na naabot sa Lapu-Lapu City ang mga imahin sa Sagrada Familia nga gimotorkada gikan sa National Shrine of St. Joseph. Human formal nga na-turn over ni Mandawi City Mayor Jongki Uwano ang mga imahin sa Sagrada Familia ngadto kang Lapu-Lapu City Mayor Cindy King-Chan gipadayon ang traslasyon paingon sa Virgen de Regla Parish Church. Si Maribel Maglasang nga taga Barangay Paho uban ang iyang mga apo lakip sa mga sayo nga nagatang sa rota sa traslasyon. Usa ang ilang sityo sa mga nagmuntar og lamesa daplin sa karsada diin ilang ipabarog ang imahe ni Senyor Santo Niño. Kalipay jud kay sa tanan bisag naay ulan-ulan pero dako gyud kay pasalamat. Ako gyud kay pasalamat Senyor Santo Niño na nakamuntar mi. May mga grupo usab sa mga tinunan nga nihalad og sayaw ngadto sa balaang bata. Mga alas 7:05 kaganihang buntag naabot ang mga imahin sa Sagrada Familia sa Virgen de Regla Parish Church. Ug kay alas 8 pa sa buntag ang unang misa, gihatagan una og higayon ang mga deboto nga buot makahawk sa mga imahin nila ni Senyor Santo Niño, Birhen sa Guadalupe ug Senyor San Jose. Kini ang unang higayon nga magpabilin sulod sa usa ka adlaw ang mga imahin sa Sagrada Familia sa Lapu-Lapu City. Busa may napo ka mga misa nga ihalad karong adlaw, lakip na ang farewell mass ni ini ugma sa alas 4 sa kadlawon sa dili pa sugdan ang fluvial procession. Sa pikas bahin, gipahibaw sa Lapu-Lapu City Police nga niabot sa kapin 7,000 ka mga tawo ang nanagatang sa rota sa traslasyon. Samtang niabot usab sa 1,800 ang anaa sulod sa simbahan. Sa kinatibukan, nagmalinaw ra hinuon ang pagpahigayon sa traslasyon. Ang challenges lang nato kaniya, ang kato lang yung kuan ma'am, katong pag-ulan kay kanang sa kalsada, medyo na dunay may baha gamay. Siyempre ang mga tawo na midpid, so niuot gamay pero so far wala gyud may nakita nga mga kakulan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.